Huy, bayan ninyo, mga tikasan, mga panuway, mga marot. Meanwhile. Ayawa. Uy, ang tower ba? Piste tower. Atay ni animal ay patay na ina. Atayan ni piste. Eh, wala yung isang tanay. Animal, tuon ka sa jung ron. Ato, anak jung ron. Kaya okay lingaw. Duy! Duy! Dosa! Uy! Stop! Dukoy, pilit sa balay ba? Bikon ta ta. Pinay na problema lagi. Problema ng lugi. Nakoy 20, ang motor ni mo ba? Ah, grabe ka ng motor na ba ito gamiton? Kato na mo kay. Ah, sige. 20 ra, 20 ra. Pero natay lubi di aron nga itong mapan. Ako wala na wala problema na. Sige, makatay ah. Sunod ako sa kuan dre. Musunod ko nun, musunod ko nun. Sige. Duy! Oh, Pero nakainit tayo. di na ada. A few moments later. Yo, Yo. Yo. Uy, Suman. Sumayato dong. Mangayo mig lubinoy, okay ra noy. Ngayo. Kasi mangayo nga, wala na may libre karon. Baligyan na nako akong lubidong, tag si kwintang usa. Ah, mahala po kayo na sa uban nga tag jis ramang gani. Aw. Ako ang maning baligya, di ako'y magbuot. Ay noon. Siya gali, mahal nako. Pero ako di niya mahal. Damn! Basta, ang akong lubi tag 50 yun na. Deal or no deal. Kung di mo palit, aw, okay ra pud sa kuha. Bahala mo. Ah, kadili lang noy ah. Balik kami. Saon ta man dito inang untay kwarta ani? Nagati mo pagkay kwarta din. Ani na lang. Atong lipaton tawana. Akong ingnon tag 50 buok tapos palita og tulo. Pero sa katkat inig mo katkat na siya tagahulog di na nataman inig atong dalo na lubi. Naaman siya sa taas. Pwede gyapon. Ah, sige. Malipat man nato na. Ay noy. Kanang Suman mo palit mo. palito na mong 50 buok, tulo ka buok. Dayon. Di man mi kabulo man ako, pwede ikaw mo yung Ah, way problema ng saka. Ako'y musaka. Ah, sige, Basta sige, mo sige. palit mo, tag 50 yung usa. Basta ikaw sa kanoy ha. Way problema, ako'y saka. Ano? Pero upat amo ha. Upat. Upat kalubi. Oh, Ah, sige, so upat, tag 50, 200 na nan. 200 tanan. Oo. Sige, Basta sige. sabot ha. Ay, wey, problema na. Kami Sige. Okay, ako'y bala. Ako'y kat, kat, kat. Natin to. Ay, kung balaka ka nang makita nimo. Sa ubos. Ah, dili tao. Dili tao kay daghang lahi oh. Basta ha, 50 ang usa, sabot na tang daan. May problema na. Upat ka buok ang kwaon, upat, upat. Okay. Isa. Duha. Tulo. Kulang pa. O, isa na lang. O, ikaw pat na. Ay, hinalay sulod, uy. Okay. Asa naman itong mga animal? Diri nangahanaw naman. Buisit na iskaman na pud ko da. Iskini day, makakuha kita makabiko na kita ni. Iskaman. Pricing man Gani, kayo. dili mahal na. Yung sa uban tag 10 niya 50. Mo ni angay ana niya. Osman ako nagpangawat. Gani, sunod. Dali ra nakawatan. Turang animal ay karon lang yun yung mga tawhanan ni. Run. Asa man mo inyo bayad bayad pisto marukay mo ha. Ta inyo pa kung daganan. Bayad mo bayad. Ninyo bayad. Bayad ba bayad bayad. Mga marok. Pisto. Ah! Hoy, bayad ninyo mga tikasan, mga panuway, mga marok, tikasan. Kwentuhan ng kabulastugan, hindi malilimutan ang asaran.